So karong orasa na lang ko'y gusto nga i-share sa inyo ha, regarding ni siya about sa word nga unta, kung pwede ra ba gyud nato siya nga i-apply sa ato ang mga pag-ampo. Every word nga atong madunggan ilabi na sa preaching kay nadungog man gud nako ni siya sa preaching nga dili gyud daw pwede nga i-apply nato ang word nga unta sa ato ang mga pag-ampo. So, ako siyang gitanaw sa Biblia kung tinuod ba gid siya kay every preaching atong madungog bisag few words lang gid na siya. Go back gyud ta sa pulong sa Dios. Kung moingon man gud daw ta og unta sa atong mga pag-ampo, nagapasabot daw na siya nga nagduha-duha ta. So, murag na trigger ko ato kay wala man siya gihatag nga verse. Pero ako jud siyang gitanaw sa Biblia kung dili ba gyud pwede nga mo apply tag unta. So, ako lang i-share kung unsa akong natun-an regarding sa word nga unta kay para pud sa ako kanang word nga unta murag awkward pud na siya nga akong gamiton sa pag-ampo kay usually ang ato ang makuan man gyud ana kay kanang magduha-duha ta di ba? Kanang nagduha-duha ka nga unta murag naga-state siya og nagduha-duha ka sa imong mga pag-ampo. Pero now, go back to the word lang gyud ta. So Biblia lang gyud ang ato ang reference. Dili man gyud pwede nga mulapaw ta sa Biblia, di ba? Dili gyud pwede nga labon pa natong Biblia nga mas kita pa ang tama sa Biblia. Ato lang ni siya nga tun-an kani nga word kung ang mga karakter ba sa Bible sama nila Apostol Paul kung nagagamit bagid sila og unta sa ilang mga pag-ampo. Ayo sag scroll. So ato ni siyang tun-an. Kabalo ko nga excited na gid mo nga di ba no? Pwede ra bagid kaayo nga i-apply ang word nga unta. Sige, let's start, no? Biblia lang gid ta. Amen. Verse to verse. Amen. So I want to give this verse to you to study, no? Studyhan lang gyud nimo. Nakoy Bible din hi. So, kung nakay Bible, pwede nimo ni nga pangitaon nga verse. So nagaingon siya dinhi sa actually si Apostol Paul ni sulat niya sa taga Colosas. Sa Colosas chapter 1 verse 9 hangtod kini sa 11. Nagaingon siya dinhi, nagampo gayud kami kanunay alang kaninyo sukad sa pagkasayod namo niini. Naga-state siya og mga pag-ampo. So nagampo siya sa Ginoo. So padayon ta, gipangayo namo sa Dios nga masayod unta kamo sa iyang kabubuton uban sa tanang kaalam ug kahibalo nga gihatag sa iyang espiritu. So naga-state na siya og unta. So dapat wala nagamit si Pablo anang unta kay kung moingon man gud siya unta, nagduha-duha siya, di ba? So mao na ang imong una-una. So padayon ta, aron makahimo kamo pag kinabuhi sumala sa kabubuton sa Ginoo ug makabuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot kaniya, magmabungahon ang inyong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat ug magdugang ang inyong kahibalo mahitungod sa Dios. Katapusan nga verse, hinaot unta, makaingon na pud tag murag lahi na jud ni. Padayon ta, hinaot unta nga lig-unon kamo sa kusog nga nagikan sa iyang mahimayaong gahom. So pag-ampo niya sa Dios alang sa taga Colosas, aron makalahutay kamo sa tanan ug makapailob uban ang kamaya. So klaro, amen, nga nagamit gid siya og word nga unta, hinaot unta sa iyang mga pag-ampo. Ato siyang i-deep lang gyud nga ipasabot sa unang Korinto atong mahinumduman nga dunay tulo nga magpabilin hangtod sa walay katapusan. Una is pagtuo, ikaduha is paglaom, ug ikatulo is gugma. Muhisgot ta og pagtuo. So ang pagtuo, you believe, no, in prayer. Nagabilive ka nga madawat nimo na siya. Ug atong i-apply ang paglaom. So ang paglaom mga igsoon, naga-state na siya nga dili but pasabot nga nagduha-duha ka, kun dili nagalaom ka. That's why nasulat ang word nga unta sa Bible tungod kay nganuman it states sa paglaom. Dili na siya ga-states nga nagduha-duha ka, kun dili gina-apply niya ang word nga paglaom. So depende lang na sa atong paggamit. Kay pwede man gud nato na gamiton sa daotan ang word nga unta, labi na sa pagpanunglo, pero dili gid na siya pwede ha. Nagalaom ka nga matinunglo siya. So dili gid na dapat nato nga i-apply. So mao na siya. Kung awkward para sa imuha nga moingon og unta sa mga pag-ampo, pwede ra gid kayo nimo siya nga dili gamiton. Pero dili pod nga itudlo gid nimo sa mga tawo nga ayaw mo gamit og unta, dili mo gamit og unta kay nagastate na siya nga nagduha-duha ka. So dili lang gyud kay nganuman ang word nga unta nga gitudlo sa Bible is nagastate siya og paglaom. So depende ra gid kayo na sa paggamit nato sa word nga unta.
Pero kung itudlo nimo siya nga dili gid maayo, itudlo na nimo, so dili gid na siya right, no? Kay out of the context na gid ta, out of the Bible na gid ta pag ato na siyang itudlo nga dili gid maayo ang unta sa mga pag-ampo. So diha lang og hinaot nga naa gid tay nakatunan karon nga takna. So salamat sa pagpadayon sa pagtan-aw ani nga video. I hope nga naa gid tay nakatunan. I-share pa gyud ni sa daghan pang mga tao. Paki-share para daghan pa gyud ang ma-inform about sa word nga unta. Diha lang kutob and God bless.